Yan nagkaroon ng laing sumpay ng sugilan nga sinuwato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Karon mga higala, niya ang katapusang mananaog. Siya mausi Blackie Uling. Hala! Hala! Uy! Daw! Nagadaog ko! Yes! Nagadaog ko! Daog ka daw! Ay, sige na, kuhaan mo motor. Hastang lawgawa! Oo! Kuhaon dahil ako! Yes! Ay, yes! Yes! Yahoo! Ang lawgawa yun! Nasurtihan pa yun! Nasaan ang Blackie ay? Bago pa kanina sa darbit, nagadaog na motorsiklo. Yaya. Oh, kisa yung nga na? Blackie ang nga, Blackie. Blackie, bilis. Ay. Maura ba sa na nangigo ganiha na? Ha, nila? 5 ka 3 points sa sabang nahimo na niya? Pero nga, di hangin ko nga kauban nilang kato sinulik. Tinunan. Mama, magkatungatong niya nagnulik. Bisag na pa to. Ha? Di to magsilbi. O di agod ko. Ha? Gani karon white trailing ang duwa. Ha? Lubong man ang kontra. White trailing. Bitaw no. Bisa pag pick up pa na sila. Sukat kag pick up sa boss. Sukod ka, boss. Bisag was lista. Sugot. Wah. Oh, nga lo. Hadlokon man. Nga, di man gyud sila kapugong sa to ganaogan. O di agod ko. Nirito. Oh, wakisalig. Ni ako? Ha? Punaan pa ko sa referee. Dias korte. Unom batok 5 ni. Ha? 5 ang kontra. Kita 5. Plus referee. Unom kontra 5. Duha man na sila kanipiri, boss. Bitaw, boss. Gibayra na tong usa. Ha? Gibayra na tong usa. Ato na. Oh, pati kayo. Klaro na. Kinsa to'y pangani mo do? Blackie, sir. Blackie. Apelido? Uling, sir. Uling. Oh. Maayong pagkaparis ang iyong pangan. Blackie, unya apelido, Uling. Unyor. Congrats! Nakadaog ka og motorsiklo. Salamat, Don Tiborcio. Okay, paminaw. Ah? Ayaw gamita ang motorsiklo sa pagbaligya og droga sa... Uy, bangag sa ilong. Hakin di na may tabo, Don Tiborcio. Labing maayo. Okay, mga ikalang back to the ball game para sa second half. Okay, kamu na ha. Di lang mo na kumusod. Aron ba, mapatos-patos mo luwa. Pati kayo, Jorito. Pati kayo. Pati ngayo. Wala na ako. Anak na kumusod kung magkalisod na team. Pati ka. Relax lang na, Jorito. Siguro mo na nga itong daog ba? Mao gani. Total ang importante na ko. Mao nga, gipaningot na ko. Kailangan, Jorito. Okay kayo. Pero ang importante sa nato nga kita, Jorito, di ba? Oo, tinuod ka na. Kita ang mudaog ani. Ha? Wa na lalis ana. Kita ang mudaog. Sige. Soda mo. Jorito. Sige, mga kaban. Tara, sulat na. Dali. Ug katong Blackie nga nakadaog. Lisod ba? Murag, paano ba? Kanang katulog mo ng misod sa Balhabal driver team. Huwang pagduwa. Oh. Mo man gihapon tao ng mga dagway, ha? Ha? Di ka na magsilbi sa tong team. No. Misod na si Blackie. Kung may kuyog. Mabahay man, Jorito. Oh,
Usoy babae. Ang babae na nagsulong sa numero 23. Numero pa ni Michael Jordan? Babae? Kinsa ka na mo babae? Oh, na, may so nagyod nyo rito. Muapil nas duwa. Yamat na. Bueno, obserbahan na to. Anong gipasod na babae? Ano saman, hindi tamo putistana nyo rito. Kadiyot lang. Busod ko. Kariyan na kay mga kaigsunan, nining tumura karon na misinyas pa si Senyorito Federico, na bisor siya. Misinyas siya nga dilaw na pasugnan ang sikarap. Kadiyot lang. Ganong doon ay babae nga gipasod. Nyorito, di ka mo sugot nga doon ay babae nga mo apil? Kuan, kining... Hadlo ka nyorito, ha? Nga mapildi? Uy, hanggaw, Oy. never nga nahadlok si Federico. Pero ang ako lang, ganong babae man ang gipasod. Duwa nis mga lalaki? Naman sa mga babae nga muduwag basketball, sir. Uy, di ka mahadlok babali. Mga lalaki guning imong kakontra. Bahay nas duwa, sir, oy. Away problema. Pero, basin og nahadlo ka, sir, nga mapildi. Di na lang ko maapil. Uy, hanggang babae. Never nga nibatig kahadlok si Federico. Never. Sa ato pa. Muduwa, gid ka. Unta, kana kung musugot ka, pero og dili, adi na lang sa kumamugusad. Ang ako ba nga, pasingot lang unta ba? Interesado gid ka? Unta, sir. Kinsa pangani mo? Jordana. Jordana? Arisgado ko nimo. Lingaw-lingaw lang ko. Okay, sugot ko. Unsa kay mahimo nimo, no? Babae ka. Moapil kas duas basketball nga. Laki pang kontra nimo. Sa ako nang giingon nyo rito, pasingot lang ning ako. Nagkandagas korte ba? Okay, larga. Makaduwa ka. Nay, palihog, baby. Gunitin niyo. Oh, ang imo maning Rilo, Quintas ug Arios. Salamat, Nay. Amping ha, tingalig mapiang kabaya. Ay, kabala ka, Nay. Kaya ko ni. Oh. Tamo kawas nyo, kay mo tanaw ta sa duwa. Tinuod nga dunay babae nga muduwa. Naolagi nyo. Oh, na, sul sa korte. Uy, muduwa yun. Patuga-tuga siya. Babae siyang buhat. Ano nga lalagi, muduwa na yor. Ipahimutan ti kag bayo. Aron ka magkaklaro. Ang karon mga kanana, ang karon ang bola sa balhabal na driver team. O gidribble ni Blackie, nang kita kini kapasahan. O naay babae nga may sword, may apil ni maong duwa. O ato lang nga nagpadaplin lang ang maong babae, nagbarog lamang siya. Ops, gidribble ni Blackie, dribble. Oy, gipasa nga to subay, gidawat subay. Wa, bantay gipasagda lang kini. Oh, nanguros pa ang babae, o giitsa. Oops! Oh, unbelievable! 3 points! Yamat ragot. Oh, kaigo sa day. Kusog pa kay bidagan? Oh, ni gwarda. Oh, ako suga di dagan.
Anakaran mga kanan, gibantayan sa number 23, Jordana. Ops! Ay, natsikapan kini ni Jordana. Oy, kaabti kabayo kay midribol ang maong babae padung silang kurti. Gigukod kini apan ko kay midribol si Jordana. Oh, wow! Nako! Wow! Gidang ang bula! Wow! Oh, tinuto ko nakita. Nakadank ang bababay. Oh, shit. Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espadas, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Chifri Cabonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.